Run. Abot ako ha. May tigdula na kong hantak. Sapat, ay. May pamamulong na magdamag. Ingaw pa ko. Apa dyan yung damang? Ultimo naman damang, wala dyan makita. Apay dyan yung jutan nun, wala dyan damang. Apay. Tay kapuya marong adlaw. Kapuya ni kapuya ko bantayan niya akong kalbinan. Ako sa lagay atuon to akong bata-bata dito akong suguon ha babantayan na ani. Tay asa na dagayron bataan punta. Tay asa dagayron bataan na punta. Ay, tora, namulog naman. Dong! Alis sa gudong. Dong! Alis sa gudong. Ikaw unsa ka, Dong? Ako nangit ang daw ko kay gising. Kanang wala ko trabaho ron ba? Wala kay trabaho ron? Wala. Pabantayan mo dati kawan akong kalubinan ba? Naro ko. Suhulan rat ikaw. Ikaw ra niya kay balik ra man ko taud-taud. Bantayan ra niya kay atong isang niaging adlaw, nay sige nangawat. Pila na nangawat ka? Kadua naman to sila nangawat daw. Duha ka adlaw. Yati ang nabataan ako. Bataan na eh. Nasakpan na ako. Nya kana akong kalubinan. Sige lang mag-count dat. Dali, una may Kana ako mga kalubinan no. Ako diyan ang gibantayan no. Pirol, makita na ako ito. Kay suhulan ra niya ikaw. Sige, Ol. Taladong. Aris ako dong. Buling dia. Ano ko istorya nimo? Saan bay? Katunay ko lubin. Pila di ko panawat sa tutong siya. Masapan Mr. Kia di. Ay, amo ra dagan-daganan di sa kapas. Di sa kapas mo. Papanguha na mo akakuha mi putong sang adlaw. Kukuha mi putong mo baon laya mo nang lubin ako. Ano na di kayo bay? Okay. Unya kay kadua na mo kaadlaw dito mo bay. Nya kung na ako record. Tapat ka. Aso recorder na. Matilis na. Makalimtan na. Kaya ang tagiya. Limtanon kay ng tagiya. Murag na sakit sa utok pa. Dahil utok sakit. Nya unsa man matudugan ri bay? Sa man. Tingnan mo una nimo akong agdon. Ay, Bay, asa mo, bay? Bay, asa mo, bay? dali dia, dugaya kay ka. Dali ka bay bay. Manguha may putong. Ay okay ra na. Ay, manok niya dia. Kasi kumahadlok nila sa kabok. Bisan gamay ra tuot ko, pero kanang gamay makapuloy ko kaya na. Ay, lagos bisan pagkatay dako-dako dito ko. Bisan doon sa nang matahan ang mga bawal dito. Eh, bubu ore bay sunod na. Tanang ka na may kakadaom. Ang alim ka mo mga Pagkitan ka diyan, nanguha ka. Ay, tarik babas bay. Magkapagin ang putong. Dawa ron kay. Nya asa man ta paingon ni bay? Oo, ito may kakuha. Katong gabantay. Tag-iya ba? Nya karon bay Ano kay may gabantay? kuyog man ko ninyo bay. Makuha na jud tarong putungan bay. Kakuha niyo gani. Ay listing sa nilas bay naputol.
Asa man mo nga na may dalan ari oh. Aw, patulong man na dito. Patulong man na dito. Diri, patulong mo ni diri. Sige. Pare lay mo na bin. Ay, mula ka upod na. Wala. Ayo, lamig ayo. Dili ka dito kay nasakpan naman ka dito. Dire kay dire masakpan dire kay dili. Sige. Ulog mo bay. Kita kayo. Kita lingi. So ito na yung kuraas. Murag din ni maayo da. Murag din na naningid na to. Oy, sama na. Ay, boy. Kami katong ako ipibya day ani day. Tago sa manu day. Sunday mo dala day. Ikaw ba na kay pabantay aning lupi na unsa man mo ha? Karon pa ko. Uy, karon pa ko nakawatan natagiya na. Anak kay ako boy pabantay mo. Run. Abot ako. Ayaw kol. Bay. Ginger bay, lakman ko. So what's up guys, mayong hapon kadiyan nyo diya. Mingap. Hello guys, minghapon Hi guys, ninyo. wadyo po kapil silang mga vlog karon. Wala sila kapapil. Kay kuan mo ko siya guys, ulay mo ko siya kay murag na pa siya gilakaw ba. Murag na gilakaw guys. Namayos. Namayo. Katula po ning kalibunan guys. Katong Kaning kalibunan ba? Katul kaayo. Bahala na guys. basta Pa-support snack sa na among rin, video guys. guys. Pero bahala na guys, basta malingaw mo sa mong video, ug nalingaw man tuod mo, like mo o share mo ana. Katulag kayo guys. Og ipalo ra pod among page guys. Katong duha ka kauban na mo nga Ilang gibuak, ilang gikawat ilang ng butong. ila yung itinod og kawat. Lamit ko dasay. Makasaban jud ni Cool Tarzan ani. Salamat. Ako yoyap guys kani. Salamat guys. Salamat guys. So Salamat. bye Ko bye. guys kay di na ko liuyab. Oya bane kay grade 7. Ay naabot na jud ay duo. Oh, pangatang mo siyang gibuak be. Oh, shout out sa mo direct. Set out yan ingkit ug gubay dali sa. Dali siya.
Kamong mga kauban diya nga wala karon. Hinaot mi nga maabot sila ron. Kay sunod sa sunod video, awa na. Sunod video guys, abangan nyo ang part 2 sa Wakwaks, Kalibunan. Amen. Yan na. So bye bye guys, see you Bye-bye. next video. See you Gusto ka